sa Cebu, kinsay kusog nga kandidato sa presidente sir? Duterte mamay. Nga naman daw. Kay na makita ang nato yung kuan ko, yung mga performance ba din na yung mga kausaban kung siya ang mga presidente. Dagan mausaban ba mga korap, mga illegal nga drogas, iyang makuan ba masugpo ba. Ingon daw kay ang inyo daw gobernador ug mayor lahi daw og kandidato. Murag ana jud lain. Parte sa kuan presidential ma'am. Pero sila rato dili to kamo. Dili to Ang kamo. Ang mga tao kadaghanan jud diri mga 80% siguro kay ang uban na may muday hard sa mga kuan nila. Ang kaalyado nila, mga 80% mga Duterte jud diri ma'am. Sa asa nga area sa Cebu? Cebu City, whole Cebu City, province na asad. Kay si Duterte gi kuan magro na mo nga Subuanon sa ba? Kaya makaliwat taga Cebu sa nun. Nganong niingon ka nga kuhaon ako ang mga halimbawa cellphone itago, mga lasi itago, ngano di sa daytoy sa Cebu? Kay sa pagkakaroon, grabe ang kuan diri ma'am. Grabe mga snatcher diri ma'am nga sana nagpundok na diri ba? Kay gikan sa lain-laing lugar sa ma'am dili sa pure taga Cebu. Pero murag diri na nakuan kita nang tungod sa droga sa ba? Nagkagrabe sa Cebu. Daghan sa drugs diri sa naasa ka nga lugar. Mo na kung mula kag Cebu dapat di ka mga lasi mo cellphone mo itago. Oo ma'am. Di ka safety sa mga daan diri nga maglakaw-lakaw.